Eto guys, mag-prepare kami para sa panihapon. Diyo ko magdahong nga makaabot, diyo ko diring dapita. Ilang franoli. Di ara guys, magtula mi, magsugba, magkilaw. Tinang ang house sa sinukba. Maipit ka ni ba? Tapos si Babe. Yan si Babe. Tapos si Sherwin guys, siya ang mag-prepare sa kinilaw. Di ara akong partner. Di ami sa kusina. Ito yung punyeta. Hindi mo nakunan. Yan, masarap yan guys. Oh, ito yung ingredients. Anduay, Sprite, ug Nesty na apple. Sherwin, ari pa. Wala pa, babe. Ari na? Alila. Ay na lang. Guys, nagkakuan mi na ami. Salamat kayo sa mama ni Pranoli. Kay na ami diri karon nagtapok-tapok. Nagluto mi og tinilaw, sinugba og sinabaw. Nami diri nagkatapok-tapok. Ami diri sinamot sa ilang balay. Busy kay guys ang mga kwan o angels. Mga angels ni Franoli. Ang isda para sa tinola. Unsa ni siya na isda? Dam. Tangis. Budlisan. Budlisan na isda guys para sa tinola. Mao ni siya ang para sa kinilaw. Basig mapunita po ka Sherwin ha. Dili ko sis. Kaya basig. Sa ating magpritong tilapia, pirituhin yung tilapia, lalagyan ng palaman. Prituhon ang tilapia, butangan sa Kamatis. kamatis daw Bombay. Ibutang na siya sa sulod sa tilapia. Tapos si Madam nagkuan siya mga candy para sa mga bata. Ipailog na karon. Ako din mga bata mag-anay. Nanay mga bata mo kuan. Muduol yun sila. Ati na silip niyo. Mga wa naman na Mga wa na sila. Mingaw na. Naanad siguro sila. Naanad sila. Si ate. Okay ra man pwede rin sa Gamit nga ka video. video. Kuan. Up na ko kay B612. Ayan na guys, gikunis-kunis na guys ang para sa mga bata. You like puti, palihor na sila. Ang yunay. Ay napo. Ang gabi na dam. May gabi ko yan. Ang mga bata lagi di naanapod. Para sa mga bata. Lab na kato. Si Madam O sa mga isip bata. Naron timista ya. Oh, pangatag naman ako mong kay. Ala guys, wala malipay kay mga bata karon. Mga batis daw, mga Napawa na. Di ba? Oh, very good. Okay, wala naman mo daghan na kasi digdo. Yapay pan guys. Kailan ito? Dapat ha? 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ayan guys. Isa ni 1/4 siya. Busy na busy ang linya. Nara guys, ang tilapia tapos naanay mga lamas sa sulod sa tiyan sa tilapia. Tapos naapoy saging giluto. Ayan guys. Oo. Partner na partner yan sa kinilaw guys. Nara guys, ang pailog sa mga bata. Lagi mo mautdan. O, duha ka linya. Bikas. Malaga. Iso kayo. Ay, ito ana. Hoy, ito ana. Wala, wala. Bungi na. Uy, linya, duha ka linya. Lagi mo mautdan, di mo mautdan.
Barya sa bukid. Dili mo gagmay o dire gagmay dire. Dire kay malatang mo na. Dili mo. Ayo dire ra mo lang kay gamay. Oh, dera. Dera guys, ang mga bata naglinya na. Linya lagi. Oh, linya. Basta di mo linya. Bi ako ikun. Sige. Kamaya-maya lang diri ang mag-ano magata. Asa man dinay pa sila. Kayo lang. Budgetan ninyo. Ayan, nawa lang niya. Nawa lang isa. Kita pa sa. Ako sa mga bata. Dali sa pan. Dali sa pan. Ang pando sa isa kaya diri. Ali Dani. Dana. Yan na. Forward mo ayaw pagdikit. Oy. Lagi mo dan. O dito sibo gamay. Forward. Sibog. Uy, nabadji ka? Dito lang ka. Ano ulit kayo pa may yung sabihin? Dili. Dana. Sibog. So ayan mga bayot ng mga Ayaw ba kayo yung budget na sinaya niya? Yuli, sponsored by Madam Toxi. Dana, apply. O, dito sibog. Sibog gamay gini, sibog gamay. Patungaan na to ang pan. Patungaan na to ang pan. O, ayaw na sa bahay. Kamu budget, no budget. Bitog karon. Kanang ko na Candy stick. Candy stick. Taas-taas. Mo man ko sila taas-taas. Dungagi naraong. Kambina. Wala si Panday. Wala sa kape nag-ana. Reklamo ko kape, wala kape. Magtuon kag lollipop. Bata pa. Dadagan kayo. Dito, Ang humanag hatag, mabalik og linya sa likod. Gamay na makaitu sa bata. Asto sa bata. Sa gamay, nagliso, magdala. Wala oh. Sa babae dali na ko Nagkalisod-lisod pa ni mga kindi ani, mga kindi oh. reklamo si Uy, napay isa. Wala yung dami. Uy, napay lollipop. O, di na lollipop. Ay mo ay pula. Pao lagi mo. Ay dili lang pa. Sumog lang karon na magpailog pa ko, magpailog pa ko dito na, oh. Magpailog. Ana ay minsan din lang Ang dag ko, ang gagmay, wow. Next. Nakaw na lang ga. Manani siya okay na. Ay, pangagbayo ito. Dalit ako. Hit. Sa aran niya. Ang saya-saya nila. Magang pamasko ni Badam. Si Yuli at si Mayami. Wala mo Juliet. Ayaw panlapas. Kajit lang ha. Alaghan pa kayo, pwede pang balik. Paguman ha, ang bidahin ha. Napao. Dito rin agi ka. Butsoy. Dire. Uy, ang mga nagko ba? Dire mo tapok. Lollipop. Next. Oy mong pandikog mo. Pandikog mo. Ang humanag, Abay ko. hatag, balik sa likod. Oh, next na. Alaghan pa kayo, uy. Pailog. Tapos karon ang last ipailog. Oh. Loy, pailog. Lupan. Lollipop, ganahan ka. Ano yung pan? Sihap. Oh, di hambing na. Wala nang. Na. Thank you. Dire babae hello. Bagana lang sila. Dire mo, papagpinggan-pinggan mo.
Nay, lilipat. Ses. Ayan. Mambila. Ay, ano ba ito? Wala mo na lang una. Kaluoy pa ni mataa, oy. Yara. Adit sa ha. Go. Uy, ba ni Ria, uy? Stick. O, dapat. Stick. Oh, magpailog na ta. Linya mo, balik dito. Pailog. Go. Kita mga bata. Maglaro dito. Dani na lang. O, tipok mga bata. Isbog mo dire. Stoy. Hoy, ilahin siguro dagko. Lain dagko. Iluoy ka ng dagko. Ano imo ko? Sa imo. Ilat ang dagko. Oh, mga dagko atras. Atras mga dagko, atras. Atras. Stoy. Atras sa mga dagko kay mga gagmay. Stoy, atras mga dagko. Oy, so ko na yung bibi. Oy, magagmay mo. So ko na gagmay. Oy, gagmay. Gagmay, so ito na nga ngayon. Oy, gagmay, panukod. Tan, bubuang para ba? Ikaw, boy. Ayaw na. Baklog ka dong. Hindi mo yung atay mo. Ay, sibog mo dito. Way ilog. Nagpadool mo, sibog. Uli na. Na-challenge, guys. Ni Franly. Nara ko noo. Ikaw kuya. Wala, di mo na. Ikaw yun, Lise. Wait, matching na yan. Ikaw ay mayami na. Ako? May tandong ganda. Ikaw yun, Lise. Ako siya. Ay, guwapa siya. Wala pa ang dunggan. Wala pa. The founder. Pero bago ang lahat mga kalabis, subscribe muna natin sila sa kanilang YouTube channel. Ayan, para makuha po nila yung kanilang silver play button, diba? So, si Boy Lolo TV at kay Maya Mea. So, thank you Thank you, guys. guys. Pero tayo. Makita ko. Oh, sige, go. Wow, then the bad romance. Sige. At isa pa yung ma-apel. Ay, sige, kita. Oh, sa may stepping. Video go. Kanta lang mana good. Kanta lang. Sige. Walay katawanay. Wait, katawa na. Asa na? Si Bilali, Francis. France, at saka yung si Babe. Oh, ano? Kuya Phil si babe. Pikta na tong ilong. Ang magkano mo katawa. Pikta sa ilong. Huwag nalilidaan mo. Huwag na po ilong na. O, sige, guys. Seryoso. Kulang pa man mo dapat dagha. Makatawa, maibek. Makatawa ha. Bantayan sa siyo nilin. Dali mo dali sunil. Dali, ay, Dali, dali mo. Tanan ka. Ay, alita. Bagyo man kami. Dali, sir. Coke in the bad romance lab. Oh, ma'am. Dali mo, Ryan. Sige na. Ay. Ang makakaut pildi ha. Di makatawa. Pikta lang ilong. Wala ko mapil na may sakit ako sa Sige na mo para daghan. Okay, maglupa tayo. Okay. Ano call Wa- in a bad Coke romance. in the bad romance. Cold and a bad romance. Wato, isa lang sa ha. Si ate ang una. Okay, para di ko Sunod, kisay sunod. Si Mia Maya, sunod si... Ako na. Wow, in the bad romance. Kataas mo na. Bad romance. Bad romance. Pastura man yun, Pastura man yun, Wow, au! Kasi Maya Mea, si katawa.
Naman na iburat, diri adi ay. Mainom daw ako sa kaya. Oh, oh, au. Oh, oh, au. Oh, oh, au. So, ayan, mga Maya Maya, and then sa Kalab-fans namin. So, ngayon mga Kalab ay meron tayong ibibigay kay Maya Maya. I hope na magustuhan mo. Actually, gamit ito sa pag-vlog, pero hindi man siya gaano ka bongga, hindi man siya gaano ka mamahalin. At least, sinasapuso na mapagbigay. O, ayan. So, yung sa iyo. O sige, ala, salamat. 1, 2, 3, go! Oh. Ala! So, ito ay tripod mga Kalab. Then, syempre ito, magagamit mo to siya, kunwari, kung gusto mo. Kung gabi. Oo, gabi. Gamit kayo siya sa gabi. Ay, mo lang ko na ni type C nga charger. Type C. Hindi, type C nga charger dito. Ano ba? Wala. Type C na charger. Kuha na siya, pwede mo na siya sa diha sa imo o kuan. Type C mong charger. Charge lang ni siya. Duha man ang ingani niya. Kuan. Wala man I-charge na siya. o kanino? Type C, imuha na lang ni. Ano na, adapter lang imo ikuan. Day, salamat kay Day. Magamit yun na nimo. Gamit kay Tripod, phone. Kani gamit kay ni guys pag sa gabi. Lagi. No. Thank you so much, Franuli. Ayan. Hi, kay kuan, gihatag na mo ni kay Maya Maya kay kaganina. Nakita na ko nga wala siya suga. Yung sa pod ako may yung kuan ba kanang sini tripod ani makalab. Ay mga Maya Maya. Salamat kayo. Pwede siya kani siya kuha nimo or pwede may lulim ka Katong sa mic ay kuan. Kanigit siya bitaw ka. Oo, kana. Okay, pwede mo siya. Oo. Itaw mo. Nag-vlog mo siya ganina niya, nakita na ko ba nga wala siyang suga. Ingatan na kay duha mo ko na ko ingana. Yes, thank you so much. Itaw, thank you kay Day ha. Ito gana. Ha? Di ba kay wag dahong sa una biya sa bull pa ko kay nagsubaybay ko sa inyo ha. 50k subscribers pa mo. Niwang pa si Juan Francis. Din karon nag-awat gyud ta di ba? Wa ko magdahom nga ingana ang may tabo karon. Yang partner na ko yung gibuhat. Hindi ko yung partner. Ha? Bigilan ko siya. Wala ihakuan luto gyud siya. Same sila ni Francis na kaya. Sige ato iba. Hi guys, my name is Yunilin. Napod ko yung YouTube channel. Sana subscribe mo ka subscribe ko niyo sa akong YouTube channel. Ang akong mga content, mga kanta. So karon murag usahay na lang kung makakita og kanang mga content kay kanang murag ang ako naging content jud mga kanta tapos makuan man ko maka-copyright man ko sa YouTube pero karon nangita ko kuing maka-upload ko bisag gagmay lang nga content unta na nga tabangan pud ko ninyo nga mag-subscribe sa akong YouTube channel. Hope to subscribe guys. Napaisa te. Koan, Kate Bay. Di apod isa guys. So guys, sana yung akong supportaan niyo sa akong YouTube channel. Ang YouTube channel pangalan kay Kate Beck. So basta kung saan lang ito ang mga gipang himong content, so fish pan, kanang mga DIY, sana yung i-visit po na akong kanang YouTube channel na ako, Kate Beck. So ora. Ato po siyang supportahan guys. Kate Beck. Isa una mo gutin nakitaan ka na mo sa TikTok, di ka na Sa TikTok, di ba? Your partner. sa TikTok. Tapos i-search niyo mo TikTok channel siya. O dito mo nakita ba nga sa TikTok sa info. Sa Salamat TikTok di mo tayo. pinakaw natin no tapos nag-YouTube na yun. Sa YouTube dahil. Ang remarkable gid sa mga Jude ka na. Manihapon namin guys. Para sila ni Madam. Sige sis. Okay ra sis. Kuha daan babe. Hapon. Ako to ni kanta og Kapalik yung plato na yun natin. Dila guys, makaon na ta. Ang Franoli team, si Unilin. Paksak. brown out. Brown out.
Ha? Ba't kayo maglalaki na? Ano nang bakit? Hindi na kayo nakuro na kubang din yun. Ano man yun? Wala? Sunda. Hindi kayo balik to? Sigo ka banta ko na ito. Diara guys, nahuman na may pangaon. Muli na po may karon taon-taon. Yeah, thank you so much, Franoli. Walang ano man. Mag-text na po mi guys kay naa na mi number naana ko yung number niya mao nang mag-update ng taday. Salamat kay ha. Pero Usapod guys sa akong gipasalamatan tungod ni Madam Tochi nakaanha pod mi diri mao nang dako kay kong pasalamat ni Madam Tochi iya akong gidala diri din nagkita pod mi ni Franoli. Thank you so much Madam Tochi. Lisod gid kay mag-vlog mo nang suportaay na lang jud. Oh, abangan na to siya para mudagan yung subscribers. Thank you so much. Karon guys, mupaula na mi. Bye-bye. Bye-bye.